Mga kaigsuunan, niya ang laing sumpay ning sugilanon sa gugmang nga naguluhan. Maghulat-hulat. Ako. Maghulat ako. Magahandog. O pusilan man, nga ikaw nga akong inahan, dili mo simpatiya sa akong gihimo. Mas maayo pagtapuson ko ang tanan. Ayaw, itiyon sa imong uwang pistola niya, ayaw! Tuon mo magkasir himon. Ano sultihan sa tanan kong gihimo? O sa pagkitugayan mo? O sige lakaw na! Apan dili ka paghali makalakaw ang layo. O sa kabuto sa pistolang imong mabati. Umuhayan mo nga wala kinabuhi. Dili ko gusto ka mamatay kaliya, dili. Ipaubos na ka ng pistola, gagitiun mo sa imong Sige na. Sorry, unak ko. Pitakuubon mo imong baba sa kong gibuhat pang aluna. Leah. Dili ko busog kang Raymond, dili. Salamat, Mami Erlinda. Leah. Mubiyan ako din Og niya, iitsa ko sa imong atubangan na kwarta. Salamat, Mami. O sige, mantan ako. Mapaulit ako sa amo. Ang sama ka, Jigoy. Tanawan ka! Papusil ka! Oo, day, minaro man ko ninyo. Minaro ko, day. Nakatangon ko ngayon mong kablito ng gato sa pistola. Ug magba ka sa sahog nga way kinabuhi. Pero, ma'am naman day yun. Bati man salidaha. Way lamin salidaha, day. May pagwa ko mo tanaw. Ay, way ayo. Bati ang salidaha, ay. Abi na kong aksyon kong salidaha da. Pero, ma'am day yun, buto ang pistola. Ay, kaway lami. Oh, kani, si Ma'am Linda. Sige ka po gila ko. Oh, kini. Sentimental kini. Sentimental kini sila daha. Kay hilak-hilak man. Kini. Kani siya na kong tanawad. Uy, si Ma'am Linda. Nagtapit ko siyang kamot siyang dugan. Oh, kani padunan ni atake. Kani. Hey. Oh, ana. Ay, murdi na ginibinuan na. Ma'am Linda. Ma'am. Uy, ma'am, ginoo ko. Ma'am. Ay, di ginibinuan. Ma'am, ayaw pag-atake da, ma'am. Ma'am, ayaw taon, ma'am. Basi na atake yung sakit mo kasing-kasing, ma'am. Ma'am Linda. Ma'am! Unsa? Si Rene, milarga og syudad aron pagitaon si Alona. Manisulti ni Pablo diyang nakita mi si gawas na eh. O gisugyaan ko niya. Ngano ko nung nagitagan ko si Rini sa silambir ni Aluna. Kitawgan ko nung ni Rini sa Aluna. O humanya gasulti sa Aluna. Mikarag din kini og ato sa syudad. Ayaw pagkatawa, Brando. Kada kong problema baya kini kung magkita sila si Alona og Rene sa syudad. Basin masuko si Raymond og iyang mapatay si Rene. Taling. Mayo pagwa na to hatagi si Rene's number ni Alona. Ako'y bibati og tumang kabalaka ni Brando. Nay, relax, nay. Ay, kabla ka. Kung mapatay ni Raymond si Rene, ilubong ko. Nga, mag-ilubong. Mabaho og ilubong. Nay, pasag dito si Rene, eh. Pasag dito siya ni Taling. Mo ka na taniyang. Tawagi palihog si Rene gamit imong cellphone. Ingna siya nga kung nakahunang-huna man siya ani sa syudad. Dili na lang niya kini ipadayon. Kaya dili ko gusto nga makita siya ni Raymond. Kaya basin og patsyon siya sa kumbana. Mama Luna! Dako ko na nga akong pagtuo. Nga mo anay siya sa syudad aron sa pagpangita na ko. Ala, huwag na ma'am. Ingong gid ang iyang buhaton. Ug siya gid ang maalaot kung masakpan mong duha ni si Raymond sa higayon nga magkakita mo kay hana. Pusilon magyud siya ni si Raymond ba? Dili ko masugot na mamatay si Rene. Dili taliyang.
mananuktok man sa pultahan. Tayo. May gabi. May Jason. Uy, Bye. si Jason may gipangita. O, kadiyot lang! Abrihan kong pultahan! Unsa may tuyo mo sa akong anak dong? May gabi, Noy. Amahan ka ni Jason? Oo, akong iyang amahan. Nilagi yung tako, Noy, kay muhangyo ko niya. Nga, ano yung tako mo istar sa inyong pipilakad law? Ha? Ako dahil si Rene. Kauban mo yung trabaho dito sa Manila. Una lang siya nga nabalik din sa Cebu. Uy, wala ba din his Jason? Tuwa siya gaasahin sa inyong labaw dito sa probinsya. Mau ba rin, Noy? Pero okay na, wala problema na eh. Okay na ko kung ano ka stars by. Ay, ako naman po usa din eh. Dali dong. Dayon rin sa sod. Akin sa nga muhan, malimot man ko. Rene, Noy. Ako si Rene. Oo, nakitang Jason. Bueno, dali rin eh. Dayon rin sa sod. Dali. Uy, mauba di ay dong Rene. Ingon di ay ni Ana ang tanan nga nahitabo. Oh, Nicolas Tico. Ay, kulas-kulas na dong. Taas di ka ng kulas tiko. Samot ka karaan na ng kulas tiko. Dodong, minawa, papapala na ako, no, dong Rene. Dili maayo nga makikita ka pa sa imong hinigugma. May bana na siya. Basin ikaw pa unya ang makaingon nga magkagubot ang ilang pagpuyo. Ug mahimo na unyang kulatado siyang bana kanang gihinganlan og aluna. Kay magtuo maging ang bana nga nagkabalik mo. Gibingaw ko niya, ni. Gusto ko lang makita si Alona. Gimingaw ko niya. Ayaw, ayaw na pagdali-dali sa imong hukom nga makikita ka niya. Yun na ba unsa man na nakapanihapon ka na? Wa pa, Noy. Ay, pastilan! Kauno na, oy! Tana sa kusina. Tuwa'y magkaong dito. Ay, panihapon o na, dong Rene. Ay, Gine. Ano na ako din hidayalon ang number at nung rin Mireng, maayon na iyan tubagon. Hello? Kisaling nanawag? Hello? Ay, si Rini ni Oo, ako si Rene. Rini, ako din si Tiryang, ang katabang nila ni si Raymond o Ma'am Aluna. Katabang ka nila? Oo, o kisugo ko ni Ma'am Aluna. Nga kung nakahuna-huna ka kuno sa pag-ani sa syudad, aron makikita niya, ayaw naman lamang ka na buhata, kay dili siya makikatubang niyo. Ina lang si Alona palihog. Nga, kuan, nga human may magkasulti sa cellphone ka ganyan ng hapon, milarga rin ko og sakay sa bus, ug niyan ako karon sa syudad. Niyan ako sa syudad, aron makikita niya. Sa? Ikaw rin Ni ana sa syudad? Hala, ni aka na sa syudad ay rin Ay, pagtarong niya itawon. Ay, pagtarong ko na anak ka sa syudad? Oo, mapalay akong pag-abot. Di ako sulabangon. Hayong kapita nga sitio sa Guadalupe, mahimutang ang bahay ni Alona. Sultihi ko pa rin yung gito yan. Basta mabuang ko ini. Dili ko, ay. Sige, bye. Kinuha ko, si Rene, ni ana din sa syudad. O, naanak ko nun siya sa labangon, karon. Diyos ko, niya na siya sa syudad. Ay, maulagi na iyang sulti, ma'am. Dihang ako may natawag niya ba? Ako sa giingan nga, dili pa niyon, kay mo imong sulti. Kay dili ka matubang niya. Hala, pero na-shock na lang ko dihang namulong siya. Nga ni alam ko na siya sa syudad. O, ani ko na dayon siya. Aron sa pagpangita ni mo, ni ani ko dayon siya kay pangitaon ka. Mauto nga, ako na yung giop nga. Kung silpon, kaya na ko yawan ko mabuang pa ni kakihaw. Ay! Walay kapuslanan nga magkita pa kami duha, Tiriyang. Uy, kay walay kagawasan ang among gugma. Wa na, Tiriyang. Nicholas. Mao ka na, dong Rene. Bisan di unsa ko sa paghuna-huna. Dili gyud maayo nga makikita ka pa sa imong hinigugma. Tungkol kay sa ako lang gikaingon, may bana na lagi siya. Kuyaw kung mapatian ka sa iyang bana. Dato naman iyang bana. Na, sayo rin kang likid dahon na. Paitay.
Gusto mo lagot unta ko nga magkasulti mi bisag sa katapusan ng higayon. Gimingaw na magug ko niya ko. Ay wa na lagi na kapuslanan ang tanan unsa. Dugang sakit sa dugang lang bation mo. Kung magkita mo, hindi naman mo sumangkon. Oh, ako pa ikaw, ug mas buntag sa'yo. Balik na lang largas yung probinsya. Dili, Nicolas. Dili ko mubalik og largas probinsya noy. Kundi may makita si Alona. Di ko mubalik sa probinsya. Rene! Gabihan ka man lagi, Lab. Abi ko mag. Adto ko lang maturong gabi oras sa inyo. Dili mahimo, love, oy. Nga ato ko matug. Yun siya man. Nahatagal ba di mo kwarta si mami mo? Oh, love. Human ko nakapailis sa cheque. Tua, gatagan ko dayan si mommy. Nalipay ba siya nga? Gihatagan ba na ako sa kwarta? Oh, love. Perting lipayan niya, uy. Og, niingon lagi si mommy nga, ipaanal na ko og dali ang kasalin niyo ni Alona. Dili ko na ni paabdan nga, mga anak pa siya. No. Dili ko pa ipaadol karon nga makasal. Di kung buhaton ko na, mawadan kong kusog sa pagpugong siyang pagbiya din sa bahay. Inalaw niya si mami mo, nga human siya yung pagpanganak. Bahalag dili pa maano lang mong kasal. Palayason ko na siya sa hingpit ning baya kung magkapanganak na siya. Bueno, dali na, love. Manghigda na ta. Kay, gimingaw na biya ko ni mo. Sige na, love. Unsa? Mao ka na, Nicolas. Kaganina ra ko nga nagsigi og dahil sa cellphone ni Alona. Ug katong ilang katabang nga steryang. Pero di man gyud makontak eh. Nagpasabot lang ka na. Nga ilang gituyo og off ang ilang cellphone. Ang dili mo na sila makontak pa. Paitan eh. Pero dili. Di gyud ko mahunong hangtod nga ikita ko gyud si Alona. Tapat-tapanagod. Kinsa mo kuno nga siyang nabana, ha? Nga matod mo, usa ka dato nga negosyante din sa syudad, ha? Matod sa iyang igsuon nga si Brando. Angan ko no sa nabana ni Alona. Usa kuno ka Raymond de Gracia. Usa? Raymond de Gracia? Uy! Ilado man negosyante din sa syudad. Una kaila ko ang tawhan na. Siya ni Raymond de Gracia nga anak ni Senyor Hector de Gracia. Mao ba? Oh. Nakaila ko kaila. Nakaila ka dahil anang maong tao, Nicolas? Nakatultul ka ba kung nasa ang ilang bay? Tanan eh, kuyugi ko. Nanak ko nga ito silang kipuyan. Sige na, Nicolas. Ayaw lagi pag-adto sila. Basin mapatay ka pa ni si Raymond. Uy. Sus ni mo, oy. Pinsa na si taong maayo, oy. Kung husto mo na pagabuhaton mo. Minyo ng babae nga buot mong pagkikitaan. O adto pag ka mismo silang pinuyanan makikita sa mong babae. Grabe naman silang utukan ni mo, oy. Nga dili makapaminsan sakto. Bida, makabugo ginang gugma. Makabugo yun. Nicolas. Sorry ha. Bahalang masuko ka na ko rin eh. Apan, babagan tigid ka. Apan kung magtuman ka mag-isip mong gusto, hala, naugis ko po ni May. O bahala na kung saan nung pagtultol ang bayan ng Silimod. Basta kay gitambagan ti kas husto. Ha? Kay husto mong buhaton. Dili maayong adto-kadtos ng panimay. Oy, tambugo ang utok mo, oy. Balang suko ka na ko. Binugo na pagkabuhaton mo! Binugo ka na, Rene! Ay, kanahang dako eh. Akong gipalayas. Huwagam naog. Sige nung hilak tas may sala. Ay, bida kintawhan na, oy. Nagsagol na ng gibati ko niya. Naglagot ko nga naluoy pod. Naglagot ko nga magbinugo. Patakag hamag. Muad to si Sibay siyang uyab nga may bana na. Bugo.
bugo. Pero luoy po ko. Kay gusto mo siyang makita ang ikamingawan ng hinigugma. Ay, pasilan ng tawana. Unsa magkibuhaton ko, aron mulayas din sa amo. Kay hasta ko, naapil og kalabal ang uko ning iyang problema. Naapil og kalabal ang uko. Ay, salamat nga mikaon gigit si mo pamahon, Ma'am Erlinda. Kabilog di na si kamakaon. Nahuna-huna ko karon, Jimboy. Nga dili maayo nga magpadako sa akong pag-uol ining bati nga gibuhat ni Leah. Magpakalikon ko aron ini kaput sa adlaw nga mabulkar ng iyang mga biduang. Ni ako nga andam gihapon sa pag-aga kaniya. Anak ko siya ug dili ko siya mahimo nga talikdan. Maayo kung maunin mo nahunanaan, ma'am. Ay, pakulkul eh. Kung siya dangatan sa gibuhat ni Leah, ay siya nagyapi, mabasol sa tanan. Kaya maning tinuan, ma'am. Mao kad na, Jimboy. Nahibaw ko nga dili mo lungtad og dugay kining gibuhat ni Leah. Kay naay Diyos sa langit ka nagtan-aw. Sayop yun ang iyang binuhatan. Ug ang Diyos na lang unya ang mupasaylo sa gibuhat sa akong anak. Ang Diyos na lang unya, Jimboy. Tinod ka, Nicolas. Ikaw na nang buhaton mo? Oo. Ako'y muadtos panimayan ng Raymond de Gracia. Ug ako'y una nga makikita ng ginganlang aluna. Ug ako sang ingnon nga magkita mong duwas gawas. Salamat, ni. Sige, ni. Ina si Alona nga makita mi. Apil ako kabugo ini da. Apa sige lang. Mauna magkikanisi. Pero pasaligi ko ha. Pasaligi una ko rin nga human mo magkita ug magkasulti niya ng aluna, dili ka magsamok pa sa iyang kinabuhi. Sa ari una ko rin Oh, Nicolas. Gusto lang ko nga magkikita o magkigsulti niya sa katapusang higayon. Bida, yun ay. Ako may kukuyawan nga po ining pagtabang na ko ni mo ay. Bida. Dili baka kumasyat sa taruan nito. Nicolas. Basig kung magkita ng mga aluna, imo siyang pugsul og palayo. Og dili mo sa papaulion pa sila. Noy. Ingon inilay buhaton ko. Oras nga magkasabot na kami nga magkita mo sa gawas, kinahanglan na ako sa inyong panagkita. Aron kung makahuna-huna ka og gani aluna sa pagpalayo, babagan ta ka, puggan ta ka. Sige. Karon dayon, muadto ko sa panimay ni Raymond og ni Aluna. Muadto ko karon dayon, Rene. Sige, Nicolas. Salamat na, Anoy. Unsa man, makuyog lang ko nimo aron magkakita dahil si Aluna. Oo, gusto gabi ha. Bakaw bagay ko nasulti nga ako ni Maldo. Oh, pida, oy. Og makigsabot ko niya nga magkita mo sa gawas ha. Unya kuyog ka. Unsa man ka, oy. Mauna itong sabot. Pagpuyo-puyo. Pagpuyo din eh. Ako ray mulakaw. Nakatultol ko sa bahay ng Raymond de Gracia. Ako ray mo adto, Rene. Maobaday, uging. Katabang day ka din eh. Sige. Salamat ining address nga. Kanday ha, kaning imong gihatag ha. Numeros bahay nga gipuyan na ni si Raymond ug Ma'am Aluna. Namalhin day sila laing bahay di ay. Sige ako, salamat ha. Adin ako. Oh, maodi ay. Humali na minyo si Raymond ug kadtong Aluna. Namalhin day sila og bahay nga gipuyan. Ay. Mangita ko habal-habal nga motor nga akong kasakyan. Muadto ko sa bahay nila ni Aluna og ni si Raymond. Nasa puyo sa barangay Tisa. Mao ka na ilang gipuyan ni si Raymond. Sir Raymond, naandam ko na ang inyong pamahaw sa lamisa. Ayo. Sige, talalab. Mga ano ta. Sige lang na. Kagigutom na ko. Okay. May nag-doorbell. Susiya kung kinsa na nas gawas. Ug human mo susi kung kinsa nang naa, balik din dito sa kusina aron mahipos mo among kinahanglan labi. Kasabot ka? Sir Raymond.
Kadugay ba imong mga anak? Uy, nimala ka? Ano mapalayas ka na din love na ako, Raymond? Love ka na. Ligutom na ko. Sige, tara. Moabot paghihapon ng adlaw, Raymond. Nga mulutaw ang kamatuoran. Nga wa ko magasa sa akong pagkaasawa. Ug sa rin ni ana siya sa syudad. Imingaw ko niya. Gusto ko sa punta siya makita og pagkakos pagbalik. Apan minyo na ko. Minyo na ko. Rene. Rene. Mayong buntag, day. Ikaw ba si Ma'am Aluna, nga asawa ni si Raymond? Dili ako ay. Dili akong katabang. Kaya nga lang manay umta, ha? Kuan, naa ba si Ma'am Aluna? Gusto kong makingsulti niya. Unsay tuyo mo niya, manong, ha? Kuan, naa ba si Raymond? Dili ko gusto nga mahibaw siya nga makingsulti ko sa iyang asawa. Kulon? Kuan yun na panagkon mo na, ha? Unsa mo gudi ang tuyo ni Ma'am Aluna, ha? O kinsa ka magudi ay, be? Kinsa ka? Mahimo ba na tiryang? Sikrituha si Ma'am Aluna. Igna nga gusto ko nga makigsulti niya nga kami lang duha. Agay, mura og gautang ka man tingali nga tao mo nang ay. Kaya nga nang sikreto man ang tuyo mo niya, ha? Unsa man? Hala no? Ikaw ang tawa nga gisugo ni Lia aron nahimong hugaw si Ma'am Aluna ngadto sa mga mata ni si Raymond. Pagtarong ko na og istorya niya. Wa ko makasabot ng gipanulti mo. Unsa man lagi tuyo mo niya, ha? Sulta! Ho, sulta! Naunsa ka man, dili ka man musulti kung sa tuyo mo. Naunsa ka man? Isira ko. Kisa yan tuyo. Ay, hala, maayo kay niya Ma'am Aluna, ha? Akin tiguwang ay. Ikaw ang gipangita. O magkapaduna ng iyang tuya. Kay masigreto ko na sa pagigsultihan ni mo. Ikaw di ay si Ma'am Aluna. Ikaw ang tuyo ko. Unsay tuyo mo na ako, ha? Manong, wa man ko magkailan ni mo. Kinsa man ka, ha? Ngano nangita ka man ako? Labaw na nga wa ko makaila ni mo, ma'am. Ni ako aron sultihan ka. Nga tu aron istal sa amo si Rene nga kanhi mong uyab. Kay gusto siyang makikita ni mo. Unsalan gudi ay ne? Naaday si Rene istaron sa inyo? O ikaw ang iyang gipaanhin ako? Gusto nga makikita si Rene ni mo, Ma'am Aluna. Kay gimingaw na kuno siya ni mo. Makikita ni mo si Rene sa dili pa siya hingpit nga mubalik sa inyong probinsya. Ang tinuod, Manong. Gimingaw na si ko ni Rene. Apan may banan ako. Busaing na lang siya palihog. Nga dili na lang ko makikita pa niya. Mausap ito nagisulti ko niya. Nga dili na pwede nga magkita o magkasulti pa kamo. Kay may bana ka na. Siya man ginunta gani ang makikita ni mo, personal. Mao nga akong gipugngan. Hala? Ninot ginunta nga makikita. Ay, magkita mo maaluna ba? Apa delikado kung mazayod si Raymond lagi? Basi iya ba o niya mong pamati yung duhasin ba ko? Nagduda na ba na siya ni mo? Nga, ikaw ang lalaki, ka nang imong gikabitron, maogin si Rene? Oo niya. Kung sa manadto na lang ko. Akong ingnon si Rene nga dili ka makikita niya, ha? Oo, Manong. Dili na ko makikita niya. Tuwid kay may banan ako. Miniyot na ko. Bueno. Ingon na lang manang. Ina na lang ka na Rene. Nga ako'y makikita niya. Ako'y mapasabot niya sa tanan, be. Ug sultihan ko siya. Nga gidaog-daog ka na karon sa imong bana, Ma'am Aluna. Kay nagatuo siya nga nagkita na kamo ni Rene. Og nagpadayo ng inyong relasyon. Sige daw daogon. Tata, wa ko makasabot imong istorya tiryang da. Ay, alan sa imong gazayuran manong. Kini si Ma'am Aluna, giduan ni si Raymond nga nagkita na sila ni Rene o nagpadayo ng ilang relasyon. Mao na ning higayuna nga nasuko si Raymond ka Ma'am Aluna. Ug si Raymond ay nagdala na rin ni og laing babae nga giilis niya ni Ma'am. Ug si Ma'am Aluna gihimo na niyang katabang. Unsa? Uy na ako'y magkikita kang rin ni Be. Ako'y mapasabot niya sa tanan-tanan giyan. Ug aron dili ka ng kuan, dili na mausab nga makikita pa siya ka Ma'am Aluna ba. Para mahunong na sila, aron dili in town siya mapatay ni Sir. Oy kay na kung makitaan sila, anak ko yaw kung siya may taba. Buzaing na si Rene. Ako'y magkikita niya sa gawas. Igna palihog, manong.
Maba, Ma'am Melinda, di lang ka musulti sa persona ni si Raymond sa tanan namang gibuhat ni Lia. Gusto kinunta ko nga mabulgar na ang gibuhat ni Lia. Panahadlo ko nga iyang buhaton ang iyang gibahad nga magpakamatay siya, Jimboy. O kung mao na, ma'am, kung may tabo nga mabulgar nga to ni si Raymond ang tanan, sigurado gyud ko, ma'am, nga masuko pag-ayo si Sir ni Lia. O si Lia sad dako ang posibilidad, ma'am, nga mapagkamatay gyud siya. Mo na dili ko gusto nga mahitabo ka na kang Lia. Dili ko makatugot nga mawaha siya nako, Jimboy. Ako mao, ma'am, pabuton tanan ng kay gayon na, ma'am. Nga mabutyang ang tanan na to ni Sir. Nga dili ikaw makaingon, Ma'am Melinda. Ako ginaluoy nga nagunahuna sa akong anak. Ngay moabot gid ang higayon nga mulutaw ang kamatuoran. Ug ako'y naluoy nga nagunahuna niliya sa umaabot nga mga adlaw, Jimboy. Usa. Ingon din na karon ang gibuhat sa baran ni Aluna niya. Maunay sulti atong tiryang. Ug diha gyud mismo si Aluna sa iyang pagsulti bahin ana. Si Aluna kuno gituhuan na ni Raymond nga nagkita na kamo ni Aluna ug nagpadayon ang inyong relasyon. Ug si Aluna gihimo na kuno karon nga maid ni Sir ug nagdala kiniglaing babae si Sir Raymond nga gipuli ni Aluna. Kuno, wala magbalipayon si Aluna sa giliran siya bana. Basta kuhaon ko si Aluna. Bawiyon ko siya gikas siyang bana. Rene! Mapla, di ko madawat ning nahitabo ni Aluna. Nga gidawdaog sa siyang bana. Pyo, ikaw ba? Ayaw ng punga, oy, nga bawion. Dili usa ka butang si Aluna nga yanuhon mo sa pagbawi sa iyang bana. Apan wa magbalipayon si Aluna karon sa giliran siyang bana. Rene, bisan unsa pa'y buhaton mo. Dili mo na mabawi pa si Aluna kay minyo na ka na siya sa maong tao nga iyang gikatipon. Kung gusto ka man yun nga makigbalik niya, maglisod ka gihapon. Kay mismo si Aluna, dili na gustong makikita pa nimo. Nicolas. Bueno, kanang tiryang nga ilang katabang, maurang una ang pakikitae. Kung gusto ka man yun, nga magpakisayod sa nahitabo ron ni Aluna. May number ko ni atong tiryang. Kaya siya mo'y miuna og panawag nako. Di nagpaila siya nga katabang siya ni nila ni Aluna. Tawagan ko siya karon dayon. Ay, medyo ni dako nagkinang imong tiyan, Ma'am Aluna, no? Klaro na gad, numabdos ka. O, Tiryang, Wala no, bas nilan. Dili ba ka na maapitahan ng bata, no? Nga nagsigi naman ang kataguol, maham? Wala, mao ba na isultis kadaghanan do. Nga basta ang babae nga magmabdos ng magsigi og hilak, magsigi kagual, magkadaot sa bata sulod sa tiyan. dili, Tiryang. Dili ko gusto nga may daot ang mahitabo sa akong anak. Kon mao na, ayaw na pagsige ang tawag hilak, ma'am. Ay, ayaw na nang pagkunahon pa atong rin, Ang imong problema ron bahin sa imong bana mo, ay atong pangitaan o paagi nga masulbad. Hala, ang akong silpon ang mileng. Hala, patay! Siyan nga nawag, si Rene! Ang imong number ang iyang gitawagan. Kaya ako mang gi-offering ako ang cellphone. Kaya dili ko gusto nga iya akong tawagan. Tubakan ka. Hello? Tiryang, Ay, imo gid nga bisib ang akong number, Rene. gusto ko nga makikita nimo. Sige na, Tiryang. Dili ta magsulti og dugay dinhi sa cellphone. Gusto ko nga klarohon ang tanan mong gisulti ngadto ni Nicolas. Nga si Aluna, ginawdaog karon siya bana. O sige, magkita na rin, Paminaw ha, kay mo uning lugar nga mag-abot ta rin, Mao ba? Adto mo anang maong mall magkita sa katabang lang ni Sir Raymond ug Aluna. Nicolas. Busa, mula ka na ko na Ay, pastilan. Para na ako no rin Wa nagkikapuslanan nga magkita pa mo anang tiryang aron lang magpakisayod bahin ni Aluna. Gusto ko lang magpakisayo, Nicolas. Kung mahimo, magpatultol ko niya kung nasa ang bayan nila ni Raymond. Ikaw ang tato ang akong hangyoon nga magpatultol ko
Di mo pud ka musugot. Ay. Di ba ko nagyasulan ka na nini nga akong pag-istar din sa inyo, noy? Pero saglang, hapit ako mubiya din eh. Hapit ako mubiya din sa inyo, noy. Huwag mo ko like kaistaran, gawas din sa inyo. Sige na, noy. Adto na ko, Nicolas. Ay, bahala ka, oy. Basta kay para nako. Naghago-hago ka na lang yun sa imong kaugalingon rin eh. Dili na nimo mabawi pa si Aluna. Kay mismo si Aluna, dili na gusto nga makikita pa nimo. Mulakaw ka na, Tirian. Oo, ma'am. Kailan lang ko manangit pa ni si Riman. Kung kadi ko manangit ka mulakaw ko ba? Kay ito man siya sa kwarto, uban atong liya. Basig iya pukumpungan, mulakaw ko. Sige, ma'am. Adto na ko, ha? Asa ka, Tiryang? Si Riman? Mo ba? Mo na si Riman. May igagaw lang ko nga pagkikitaan sa gawas. Ay, uwa na lang ko manugtog sa kwarto nga kay ito ang mamandwa si Lia God. Basig makadisurbo ko ninyo. Okay ra kasi nga mulakaw ka. Okay na. Total, di ako may laing katabang nga masugo ni Lia. Na, sige. Magkalakaw ka na, Tiryang. Ay, salamat, sir. Sige, arin ako, ha? Salamat. Ma'am Aluna, arin ako. Klaro naman day ang imong tiyan. Apit na mo ihimugso ng akong anak. Oh. Pipila ka buwan na lang mga anak na unya ko. Huwag ka na ang gipaabot kong mga anak ka na. Anak, nagkumodesisyon kung papawawon ko ba ikaw o dili ng akong parimahe. Kung magpabilin ka din isip among maid ni Lia, kanak mo yun naon ko pa. Dili ko musugot nga mapabilin pa na sa din sa totoo galingon lang. Human si mga anak. Anak kani mo gikinahanglan ning babayhana, di ba? Busa kun mga anak na siya, buhaon tang imong anak. Og palayaso na nato siya. Og pagkahuman, ato ni paana ang inyong kasal. O shower sa kulap. O ikaw, Luna. Handa mga ako ilisan. Dako nang imong tiyan. Og sa dili madukay, manganak ka na. Og human ka manganak, hingpit ka na kit unya nga mawa sa kung pananaw, Alona. Ipalayason ka naman ni Raymond din sa among palimay. Oh. Mulayas ko din ni Leia. Apan dili ko ibilin din ang akong anak. Dadon ko siya. Uy! Wa ko'y labot, uy, kung ibilin mo ba siya og dadon. Kung ako magbuton, mas maayong hastang imong anak, imong dadon. Kaya dili ko gusto nga magpadakong bata na dili akong anak. Lakaw na sa kwarto naman ni Love Raymond. Ang damang yung ilisan. Pagdali! Kung sikin sa manggani ang nagmaniobra, aron mahimo kong hugaw sa mga mata sa kumpana. Dili siya angay nga magbaya. Kay naa ang Diyos sa langit nga nagtanaw sa daotan niyang binuhatan. Ug muabot ra ang baba siyang gihimo diri nako. Ibaw kung ako gid imong gitudahan. Nga naghimo ni ini kanimo, Alona. Pusa, kinahanglan nga mawa ka gid ni baya. Kinahanglan jud. Taon-taon ako nga naabot nining tapit nga mong kasabutan nga mag-abot. Mayong taon mo nga siya. Ako matos ang giingnan nga green nga polo shirt ang akong gisulob. Unya, personis kumaong. Mister, ikaw ba si Rene? Oo, ako. Ikaw ba si Tiryang? Ha? Ikaw ba? Imo pa magyo kong kidad ni sa karinderya o mipahin nitong snacks. Busog pa magug ko. Ang bahay na ni Alona ang gusto ko nga masayaran. Kung tinuod ba ang isulti ni Nicolas din ako. Mas mayo ng anita magsulte, aron ba makalingkod ang karon? Ay, bueno, Rene, ay ako gid ang ni-offer ni Ma'am Alona nga ako'y makikita ni mo. Tinuod ba ang tanan mong isulti, kang Nicolas? Gidaog-daog na si Alona si Ambana. Tungod sa aligasyon nga nanglaki si Alona, ha, Tiryang?
ug mo gituhuan ros iyang bana nga nakikita sa una niyang uyab si Ma'am Alona nga mao ikaw ug nagpadayon ang inyong relasyon ug nagsiki mo og kita ug nanulod mo og usa ka motel ug magtagay sa lawas nun nga kalitay. Unsa? Oh, mao na rin eh. Dili tunod nga pasangil. Sukad ko nga milarga sa Manila. Hangtod nga nabalik ko sa Cebu. Wala gid mi makita pagbalik ni Alona. Gani, gikan ko sa Manila. Milhos ko sa mong probinsya. Karon lang kumipundo din kay gusto ko lang siya nga makita og ikasulti. Aron matambalan ang kamingaw na ko niya. Ug labaw sa tanan, sudyaan ko siya nga nung nagpakasal sa slain. Ay, ne, ako ang nakikita ni mo kay si Ma'am Alona. Dili naman si mo pakita pa ni mo. Mo nga mo hangyo lang ko, be. Hangyo lang. Ayaw po iyang problema nga gihambin karon. Tiryang. Dili gid sayon kini iyang problema nga bidas magus iyang kinabuhi ay uban siyang bana. Ug ang inyong panagkita ni Ma'am Alona, makapasamot ang kanas iyang problema. Kay nagatuo man gid si Sir nga tinuod gyud nga dugay na mo nga nagkita o nagpadayon bagid ang inyong relasyon rini. Karon nga nagkita na tatriyan. Ug nasultihan ko ni mustanan. Murag nahuna ko nga husto si Alona siyang desisyon. Nga di na lang mi magkita pa. Usa, di na ako mamugos pa nga magkita mi. Kada, naar mo di ay na. Buza rin pauli lang dito sa inyong probinsya ay. Ug pangita og laing babae nga imong higugmaoy. Di na may tabo nga makakita pa kog lain. Nga akong higugmaon. Tungod kay si Alona lang, siya lang ang una og katapusan kong gugma. Ikaw ba? Bahala ka. Basta ayaw lang taon pakikita pa ni Alona. Aron dili mo samot ang kasukos iyang bana niya. Murag ka na tuyo ko ni mo rin Nasige naman lamang, oy. Magbulag-bulag na kita. Basta kay mauna to ha. Balik na sa inyong probinsya. Balik na rin Usya mo ka. Kaya sa kamang kulungan. Asa ba? O basta nakikita na siyang kabit? Oh, Wa ko na sa akong bana, Leia. Kaya hasta ko. Wa ko masayag ganong aduna ko'y kuha nga mga hulagway uban sa usa ka lalaki. Nga wa ko makaila. Wa ko mga bit. Kung doon na may nagabit, kana mao si Raymond. O ikaw ang iyang gikabit. O bagara sa kakagnaong, kay bisan ni apa ko, nadako ang puhi. Nagpabaga ka og tipon din ni Raymond sa among panimay. Love! Maminaw ka lang nga, ipabati og mga masakit na pong na kung isabahis mong asawa. Sus! Kung nga pala ako magrespektar nga mabdos siya sa imong anak, gibugno ko na siya, Love. Suwaye o bugno. Dili ko usa ka estatuwa nga magpatara lang kung imong bugnoon, Leah. Dili ta kasibugan. Gusokol ko ni mo bisan unsa orasa. Love, unsa man? Dili ka mo badlong ining Alona? Nga nagsigig pasakit og sulti na ko? Kaya hamagan ko ni! Bugnoon ko ni! Bahalag makuha na bata siyang tiyan! Sige, hamag! Hamag dayon, Leah. Aron makita ang kanag. pagpuyo, Alona! Siya mo sinultihan. Murag bibarog ka lang nga ikaw ang mas takog katungod din baya. Kay ni Lia. Kay asawa ta ka. Wa ka na'y bilipan ako, Alona. Anak ko na lang ang ipaabot kong mataw. Nahibaw ko nga wa ka na'y kong kapanako, Raymond. Tungod sa sayop ni mo pagtuo. Huwag sayang lang, Raymond. Sayang lang ang gamay na unta na akong gugma nga mitulog din sa akong kasing-kasing alang ni mo. Huwag basulan mo roon niya ang tanan, human mabutsyag ang kamaturan. Ayaw lagi paglakaw! Pagpuyo din! Unya ka na makahimo pagbiya o makikita sa imong kabit. Human ka mga anak. Wala ka lagi ko. Hapan dili ako magdugay. Ikaw ako mapalit og vitamins para sa akong isabak. Oh. O kung dili pa ko nimo palakton, hala, ikaw ulang ka. Og palit ikog vitamins alang sa imong anak. At pagsigig atubang ni anang imong kabit. Dahil ka nang babayahan na. Mao ka na akong kinunahan. Nga mao'y nagsugo og taho aron makuhaan ko og mga hubok nga hulagway kauban sa usa ka lalaki. Oh. Unsa? Nihapag na ng utok ni mo, Alona! Nakasiguro ko nga nagkita na gid mo ni Rene. Og siya ang maong lalaki nga kauban mo sa hulagway. Dili posibleng magkabalik mo. Kaya ako mismo nasayod nga hangtod karon si Rene paghihapon ang imong higugma. Di ka po nagkuha ng bahay nagpasabot ni mo, Raymond. Mabalik na dayon ko, ay kabala ka. Dili na ko mong gamit anang auto nga imong gipalit para nako. Mag-jeep ni pasahiroan ko. Oh. Hoy, animal! Ayaw pagsakay og jeep! Hey, Dad! Ano na? Pasag dito, oy, Love! Kuya ko mag-jeep siya, Lia.
Basin masikan unya ang yantiyan o pasahero. O maunsa pa unya noon ang bata nga nakaroon siya tiyan. Di ko makatugot ka, masikan ang bata o pasahero. Ano na? Ano na? Ano na? Buset! Yung gisundan si Alona. Makalagot ka doy. Kadugay biya mga anak ning animal, oy. Makalagot! Sapa! Buhay ni kamot ko! Mabalik na lang ginayon ko! Ay, lagi pag jeep. Oo. Niya. Dawatan ni Yawi si mga auto. Pag auto nga, magpalit og nga vitamin si bata. Dili ko. Dili na ko mo gamit ang nagipalit imong auto para nako. Kung mahadlo ka nga mag-jeep ko, kaya na bala ka madisgrasya ng tiyan ko nga masikan og tao, magtaksi na lang ko. Sige na ba? Dawatan ni Yawi si mga auto. Dili ka dit ko! O kung gusto ka, kuyog na lang ta. Ikaw ang drive sa auto. Di ko masagot na mo kuyog ni mo si Raymond. Lakaw mo, kung gusto ka. Dili mo sugot ang imong kabit nga mo kuyog ka na ko, Raymond. Busa, sige. Amin na lang ka na Yawi sa auto. Amin, Raymond. Bay. Ay, lugar ako ng akong bay, bay, ha? Lug lang ko. Sir. Kaya, kaya ako plitip. Para akong plitip, oh. Kaya ta, kaya manaog ko. Ay. Ay, salamat. Niyan ako silang si Raymond. Kumusta na kang kaimtan ni Alona? Ay, magdoorbell ako. Unya, kumusta ang pagpakikita mo adtong hiryang, ha? Nagkasultigan may Nicolas. Ug bihangyo gid siya. Gadili na lang kuno kung makikita pa ni Alona. Kay musamot lang kuno ang problema ni Alona kung makita mi. Daan na bitaw kang giingnan, nga ayaw na lagi pagpakikita pang aluna. Pero luoy kay si Alona noy. Kay dunay tawo nga nagbinuang niya. Mao nga nasuko niya ang iyang bana. Ug gihimo na lang kuno siyang maid sa iyang bana. Ug kag iyang bana, nagdaan na kiniglaing babae sa ila. Luoy gyud. Pero mahay pasag din na lang siya, oy. Pauli na sa probinsya. Pasag din na sa aluna. Kay wa ka na'y labot pa niya. Abi mo, Nicolas. Murag dili maghapon ko ganahan nga mubalik sa probinsya. Oy, nga naman, ha? Murag nakinahanglan kong panabang si Alona. Unsa? Mau'y gituhuan ron si ang bana nga dugay namin nga nakita si Alona. Ug nagpadayon sa among relasyon. Mao nga nagkinahanglan siya sa kong panabang ni. Nicolas, dili ko ganahan nga mubiha nga ingon ini ang kahimtang ni Alona. Nga naghambin siya og dakong problema sa ilang kaminyoon. Maayo ka, noy. Nga makikita ko ang ginganlan og Raymond. Ug sultihan ko siya nga dili tinuod ang iyang pagduda. Nga nagkita og nakabalik mi ni Alona. Gusto ko nga limpihon ang pag-aasawa ni Alona nga to si Ambana, noy. Rene! Muna'y gusto kong buhaton, noy. Sa dili pa ko hingpit nga magpalayo sa kinabuhi ni Alona. Balang sakit. Apan dawaton ko na lang nga dili na siya angay panako. Gusto ko lang nga magmalipayon sa karon uban si Ambana, noy. Ay, ang tinuod, luoy biyapod ng babayhana. Apan hasol man god kung makikita ka pa ni si Raymond. Basin ang imong pagpakikita ni si Raymond, makadugang lang sa kasamok sa ilang pagpuyo. Oh. Rahala, ikaw na'y bahala nga muhukom, Rene. Basta siguro lang yun nga dili makasamot sa kaalautan ni Alona ang pagpakikita mo sa iyang bana. Nicolas. Sir, ikugan ako naman si Raymond. Ikaw man yun ni-abis gitos. Pero makasud ko, ikog tani mo, sir. Wari di si Tiriang kung saan mo katabang si Alona. Mao ka na.
Mga si Love Raymond na lang ni-ablis sa gate. Love si mong mata. Ikaw tatoy ni gay ablis gate. Oy, Lia. Si Raymond mo na itigias bay. Nya siya yung mag-ablis gate. Ano sa kagikay? Ikaw mo rin kagitigias bay. Sampag kag-correct. Nga si Raymond ang gimong gi-ablis gate. Okay ron tatog. Ikay original nga asawa. Yung kabit rabia ka. Kadagan pa na storya, oy. Gisugod ka ba ni Mami Erlinda sa pagpaanhi? Sulti dahil ko noon si Tuyo ni mo. Aron makabiya ka na ining among panimay. Ba pa ni mo eh. Kuyam ni mong dag panulti eh. Ha? Among panimay yun. Saan? Asawa ka nga. Ingong ka mag-among panimay. Ha? Asawa ka? Sulti na dayon kung siya tuyo mo, Jimboy. Ay. Roger. Nga lang ko sir. Kaya gusto kong makisayod ba sa inyong kayong karon din eh. Milakaw days dahil na sir. Gamit siyang auto. Ay, may noon kayo. Gamit og balik siyang auto sir. Ha? Dili hindi siya katabang ro sir. Gipagamit lang siya ni Love Raymond sa auto kay magpalit siya vitamin sa anak ni Love Raymond. Natuwa sa tiyan sa salbahis nga alona. Mau ba? Mao ka na. Kung may giniya ka, Jimboy, sige, lakaw sa kusina. Yay. Ang dami may makaon kay mga on mi. Akan ni mo importante. Nindot tidak? Ha? Makape kong kaon? Okay. Taling. Mao ka na, Brando. Nabalaka yun ko ining pagkalarkahan ni Rene sa syudad. Masi nakita na sila dito ni Alona. Ug nagagubot na sila ron na si Rene ug si Raymond. Ida eh. Alagi sigunahon na og bati na eh. O mas may noon nga magkita sila si Rene ug si Raymond. Aron humanday yung tanan. Ay basta, lain gid ang kuba sa kong dugan. Lain gid, Brando. Sus, tinangin mo ni Taling eh. May nahuna-hunaan ko, Brando. Ano na? Saan na Magkuyog ta. Manglarga ta og syudad. Ug pangitaon ta ang gipuyaan nila ni Raymond ug Alona. Oh, Taling. Ikaw manggudi ay ning miabli sa gate, Jimbay. Isi Ma'am Alona, asa man ni ay? Matod ni si Raymond, milakaw ko no, gamit siyang auto, kay palit ko ng vitamin siya yung isabak. Uy, maubay? Gipagamit din silang auto ni Ma'am Alona? Hala, iyan naman itong gikuha ang yawi sa auto, ah. Ikaw, tilang ba, huy, yun na ragot. Di mo di kakitan, ha? Ay? Ikaw rin katabang diri nga, magyabag-yabag. Ha? Yabag-yabag ba, Oroy, ay? Ngawa naman ko magyabag-yabag, ay. Wa ko magtawag magyabag-yabag, ay. Nagtarog sa kong pagkatawa. O may kini aka, aron sultihan ka akong gilakaw karan. Hinayo na ako akong tingo. Di mo di ka, ha? Hinayo na to akong tingo, kay basi padungkan ta ni si Raymond. Kaya nga naman, day, ha? Tilang, di ka? Jimbay, mo akong gilakaw karan ang pagpakikita sa kaning uyab ni Ma'am Alona. Nagkita kami dili pa lang kayo dugay si Rene. Unsa? Hoy, tingog mo. Nayabag ka naman yun. Ay! Nagkita mo ni Bay Rene? Ay, wala ki Jimbay. Sige akong gipakikitaan karon. Wala, no? Kunao. Ni ana dis Bay Rene? Nabalik na din siya gikas Manila, ha? Ay, napalit na kay ni ana gani nagkita na gali men naunsa ka man ang tawo na gamitan ang utok mo ba? Gigamit. Chimoy, gitawag ko ni Siriman. Ay dili una ta magiskot bahin ni Rene. Sige. Nalagod na rin istorya. Marita, Siriam! Lagi si Siriman. Naana sir. Chimoy, yaw na ay. Atuon ko si Siriman ha. Sige ba? Tinuod mo itiryang. Ano sa dili ko makatunga? Sa gisulti ni Tilian ako. Silang duwang Bay Rene. Nagkita sila sa gawas. Kinuha ko. Kanusam lang may abot si Bay Rene gikas Manila. O sa pagkito buwan nga nagkita man sila. Silang duwan ni Tilian. Di una kong pauli. Ug paabot mo na ko si Day Alona siyang pagbalik. Man mo gihipos sa mong kinala ni Lia. Tawag itong kauban mong maid, ha? Dugay ba na nagkapalit og vitamins para siyang gisabak? Maura diha. Basta nakikita pa sa siyang kabit. Ay dili man ko to kabit ang iyang gipagkikitaan ni Ma'am Alona ka. Kon maghisgo ta og pong kabit. Ikaw may klaro nga kabit Lia? Tarungan ang baba mo, ha, Tiryang? Sir. Huwag kitahod ni Lia, na. Siya nagipuli ko sa maluibon kong asawa. Halaga, maumang ka. Hala, sige. Magbutang niya ta sa gawas og wanted katabang love. Ilisan taning teryang. Mangita taglaing katabang. Ipuli niya. Ang buhati mo ba, hindi mo niya. O sa tagisulti mo? Wala ay, wala. Matod ko, batikad na wang. Ay, sir. Tanalab, malik tas kwarto. Mas maayo ba, love? Oh, sige ta na, love. Kay, milihok na sa akong kanata.
Uroy ka ba? Babaeng wala dili ka din sa kuragban. Ngunya na din natabo Triang. Si Berin ni day unang nanawag sa cellphone ni Aluna. Laro na kayo. Sinental ni nga nanay ni Aluna naghatag niya og number ba? O di ba si Brando? Ay, imong mo tingali anak Jimbay. Nalawag na siya kay gusto siyang makikita ka Ma'am Aluna. Pero si Ma'am Aluna, dili naman makikita pa niya. Mo nga ako'y misugyot nga ako'y makikita kang Rene. Ug hala mao na dayon ta. Nagkita mi kaganina ug gisultihan ko siya sa tanan. Good ka nahitabo sa pagkaasawa ron ni Ma'am Aluna. Ug ako siyang giingnan Jimbay nga makadugang lang sa problema ni Ma'am Aluna ang pagpakikita niya ni Ma'am. Ug gihangyo ko gyud siya nga mobalik na lang sa probinsya oy ug kalimtan na lang sa hingpit si Ma'am Aluna. Nasayop kasi mo pagtuo Triang. Nga mubiya si Rene din ni sa syudad. Jimbay, Lagi. Triang. Kung madawat man gani ni Rene, bisan sakit nga dili na niya maangkon si Aluna. Apan dili niya madawat nga si Aluna nagpuyo karon nga magulanon ug kanunay magilak. oh, Jimbay. Sayod ko kung unsa ka mahal ni Rene si Aluna. Dili siya gusto nga magilak o magulo si Aluna. Busa, dako akong pagtuo nga magngita sa paagi nga magkikita ni si Raymond aron iyang sultihan nga wa makasa si Aluna sa iyang pagkasawa. Jimbay! Tultulan ta ka sa gipuy-an ro ni si Raymond ug ni Aluna. Salamat, Nicolas. Dagating salamat, Noy. Tara, Noy. Tara na yung tultulin ako silang bahay. Aron ikatubang ko na ang bana ni Aluna. Tara, Nicolas. Tapa, unyar sagod. Oh, excited ba po di mo ay? Gusto na ko nga makikita sa bana ni Aluna, Noy. Aron dili niya daog mo si Aluna. Tilmayo kiniyang gibuhat. Sakit ay kinigiyang gibuhat kang Aluna. Nga tungod lang sa sayop niyang pagtuon, nagdahasya og laing babae sa ila. Mauna diha. Nga ka na siyang babae nga iyang gida. Misugot Paul nga dadiong sa subayang si Raymond. Oh, bagga po siyang naong. Sige na, Noy. Tultulin ako sa nahimutangan sa ilang bahay. Ay, sige. Tana, Rene. Nagagawas na git ang auto sa salbahe sa liya. Sinadaan ko na kinigit. Ay, nasinadaan ko na ang get. Matuong ko sa Aluna, kaya may importante ko nun siyang isulti na ako. Unsalan? Mao ka na Triang. Nanawag si Jimboy kaganina sa landline. Og matod niya, mabalik ko na siya aron makisulti nako. Kay may sikreto ko na siya nga isulti nako. Bahayin ko na sa akong problema ang iyang pakigsultihan nako. Hala! Wala, may siginan nga may abot, ma'am. Basta si Jimboy tarong nga nagtaksi. At tuon sa ako, ma'am, ha? Si Jimboy na kinutang niya! Ay, mayo kay si Raymond si Lia. At Triang, ato na to sa Aluna sa sul. Uy, ay, kay unsa magudayan ng isulti mo ni Ma'am Aluna, ha? Jimboy? Triang, panahon na nga masulti na ko sa tanan. Dili na ako magigsulti kang si Raymond. Si Aluna na akong pasultihan. Unsalan, oh, unsalan? Ata na, Triang, ato na to sa Aluna. Daan pag yun lagi ko. Siya yun ang nagbalik obra ni ining tanan. Pagkasalbahis! Kaayong inukno si Tsura gito ni Lia, ay! Siya gina ay nagsubo og tao aron buhaton kini ni Ma'am Aluna! O, day Aluna, Triang, gani. Si Lia mismo, misulti na siyang inahan sa tanan niyang gibuhat. Apan, wala mo pagkita og lakang si Ma'am Linda. Aron bukingon siya sa iyang gibuhat, ngadto kang si Raymond. Kay, iyang giulga iyang inahan. Nga kung musulti si Ma'am Linda kang si Raymond, sa iyang gibuhat ni Aluna, magikog siya, pinagi sa pagpursil siyang o. Wala mo! Karon nga nasayod na ka! Ako'y sulti ni si Rimon, aron masayod si Rimon sa kadautan yun ni Lia! Apan Triang, nagbahat man ka si Lia nga patyon si Jimboy. Kung masayod si Lia nga gikan ni Jimboy ang kasayuran nga atong ibutyag niya. Basin patyon ka ni Lia, Jimboy. Ah, balag pati yun ko di eh. Di na ako madlong matay. O kung mahimo gani, ako,
Ako mismo magigsulti ni si Raymond sa tanan. Ako, Alona. Jimboy. Kana, mas maayo pa tuod yung bahay. Nga ikaw mismo na lang yun ang musulti kang si Raymond sa tanan-tanan gad. Sultihi po siya. Nagihulga ka nga patyo ni Lia. O sa uya biliya. Nga gihingalan og kato. Breaks! Oh, sige. Ingon na nila itong bato na. Ano mong pagsulti ni si Raymond? Ako'y una magigsulti niya. Uwa ka yun. Masayap sa imong pagduda, Teriyang. Si Lia, dili ay anak himo ni ini. Pagpangilaan kayo ng Lia ay. Hey, paita. May tao gini ay isa. Nga, magtao siyang gikonsabo sa pagbuhat gini ini. Ug ang maong tao, maog yun ang original na iniyang uyab. Basta mo na to, ha? Ang akong giingon ninyo. Mamatay gani ko, kan lagi si Lia ang isumbong ninyo o polis. Kinig, Jimboy. Si Sir Hector ba ang amahan ni si Raymond? Hain kay maayo nga imo po siyang sultihan bahin ini. Gusto. Si Sir Hector, patuon ako siya. Siya ang una kong sultihan ini. Dini lang may habal-habal, driver. Oh, diniratan, Nicolas. Oh, kadiyat magkuha sa kumpliti. Ako na lang, Nicolas. Ako yung bukliti. Dara, basing oh. Ay, amat. Mau ba ding bayan, eh? Ha? Kining niyas ng tungot? Dili ka na mau. Roy, kanang dako kayong bay, ikatulo, gikan ining bay sa atong tungod. Wala na ko ipahunong sa tungod yun. Kadako sa Mumbai. Dato gidi kaayo ang labanan ni Alona. Mulang, pilting datu agad. Ilado nga negosyante ang ilang pamilya. Boy na sige. Mulabang ta ha, mulabang ta. Unya, mulakaw ta, paatbang sa mong bahay. Pero nata atbang, labang ta. Labang Tana tayo ready. O, kining. Kining tindahan sa tungtungod, maugi atbang silang bahay. Apan di lang ta mo duol sa tindahan. Anil ta dapres kalsada, magbarug lang ta din eh. Mura tag mga pasahero, mga nangita o kasakyan. Kadako gidi sa Mumbai. Taas kayang kural. Dili makita ang soda. Pero kaya ko nga mukatkat sama ang kural kung gusto na kong katkato na. Ayaw! Sumka! Kikat-katod! Ayaw pagkat-kat sa kural rin eh. Basig maan kang kawatan. Mapusilan kang si Raymond. Sige na. Biyahin ko din eh. Kaya mulabang na ko. Magdurbel ako na eh. Aron ablihan na sa ilang katabang ang gamayang pultahan sa akong gate ug makasoda ko. Ayaw lagi una. Nicolas. Tanawa. May abli ang gamay nga pultahan sa akong gate. Ug may usa ka lalaki nga may gawas. Tuod. Mao ba ka na ang banan ni Alona? Ha, Nicolas? Dili ay busyad magtiyan. Natubigon kang lawas. Di na mao. Murag nagkatang man na siya og kasakyan sa atbang. Oh, hala. Siya ka na. Nakailan ko ng tuhanan, Nicolas. Usa? Nakailak ng tao nga may gawa sa bahay nila ni Sir Raymond. Ay, kaya sa mga agi ng taxi ay. Hindi ito magatang. Dagang i-taxi mga agi. Ay, kinang isulti din ko ni si Rector. Jimboy! Bay! Ikaw wala ba, Jimboy? Nabon ako. Isa maghanap. Oh! Wala! Saya ka na! Bay, Jimboy! Bay! Dili! Si Alona! Atun ko si Alona! Day! Alona, day! Ay, ngano mo ka, Jimboy? Ay, ngano mo basok balik ka ba sa imong age? Mura ka magdagdagan madulong gini. Ngano ka matay? Jimboy, nga naman ka. Unsa na ito po? Alona, day! Ginawa man lamang. Ay! Ngano ka? Nasa sa atbang sinyong bay, day! Si Bayrin eh! Nasa gawa sa atbang sinyong bay! Saan lang, Jibay? Unsa si Rene? Nasa gawas at bang sa Bombay? Ay, ula, giday! Kung may kauban si Tiguang, Tiguang lalaki mo dito! Tiguang yun! Klaro kayo nga iyang kuyog! Nagkuyog silang duha kay... Sa diyang buot na mo labang si Bayrin eh! Aron, muduol ako! Taligigupta si Tiguang iyang kamot! Hala, si Rene gid ka, Ma'am Alona. Ug kanang tiguwang nga iyang kuyag, mao na tingali na ang miani dinhi diin ako mo ay nagaatubang sa tiguwang. Naa si Rene mag-istaron sa balay ng tiguwang. Si Rene! Niya na siya! Nakatulto na siya sa bahay nga akong gipuyan!
Sa may una na mo dahil na, ha? Mugawat ka? Magkikatubang kang bayrin eh? Tana lagi din eh. Magpalayo tayo ng dapit at tana na yun. Buhay lang lagi ko eh. Gusto ko nga mulabang. Aron magdoorbell sa bahay nga gisuda ni Jimboy. Gusto ko nga makikita ni Alona. Gimingaw lagi ko ni Alona noy. Papatuo lagi. Patuo na ko. Igo na nga, natutulan mo na ang gipuy ang Alona. Di ko na ganito gahil pa. Gusto ko na ganito makita o magkabalik ni si Alona. Rene, dili ka na mo itong sabot, ha? Nga si Alona ang pakikitaan mo. Patuo na ko. Mulaylo na ta. Pasig mong gawa si Raymond nga. May bawaan na ikaw si Rene. Nakaling uyab si iyang asawa. Pasig pusilon ka ni si Raymond. Patuo na ko. Tana Rene. Magpalayo ta din eh. Kaluin ni Rene. Nagilakita siya nga gusto mo labas pagduol sa tugipoy anterior. Wala lang intawag kalibutan si Rene. Nga ni ata, dalit kami sa kardinye, sa Tires. Ug daglantaw lang niya sa upas. Ito na. Nakasakay na sila og motor nga habal-habal. Hala! Si Jimboy! Midali sa dugawas. Hala! Timing pad! Kung may habal-habal ng motor nga may agi o misakay si Ja! Ala! Iyat nga litong sundan ang isakyan ni Rene at itong tiguang pad! Dariyang nakita ko na gid siya pagbalik. Nakita ko na pagbalik ang lalaki nga mo itinuod kong gimahal o gihigugma. Ma'am Alona! Bay! Sundi lang yun ang asa pa ingon ng ganang motor, ha? Ganang doga buhok ba? Kamay! Uy, hala! Iyay! Ihunong mo siya ng may gamay yung skin. Hunong! Saan ba hunong dyan? Okay, kaya di muna ako. Oops. Yan na, kuot sa kumplete. Dalaw, dapat ha? Lamat kaya! Sige! Okay, misuot sila ng gamayang skina. Sundan ko sila. Aron matutulan ko kung asang bayan mag-star si Berini din sa Barangay Labangon. Alam, Ma'am Alona, may sakinan nga may apat. Kadiyot kay dungakon ko sa buha akong 15 ang nia. Kadiyot lang. Alam, Ma'am! Si Raymond! Si Raymond galing nabalik na, Ma'am! Ha? Ala, hunong na si mong paghilak ito, Ma'am Alona, ha? Kaya basit may bulong siya kung ano naghilak ka. Hunong na si mong paghilak. Hunong na, Ma'am Alona. Agroy, nagpabusinan na si Sir sa iyang sakinan. Kinaubon ako si Sir, Ma'am, ha? Abrihan ko anda kong apultahan sa get. Pasaylo ako, Rene. Ginagasa sa duha ta kagugma. Apan ikaw. Ikaw paghihapan ang bugat rin sa kong kasing-kasing. Ikaw paghihapan, Rene. Nagkasulod na sa garahe ang auto ni Raymond. Sinadaan ko pagbalik ang get. Ano kayo ba di mo nakapri sa gate, Ariel? Sorry, Sir Raymond. Wala na ako nabati ang andal sa imong sakinan nga ni Abot. Ang kawa ba di mo katabang? Hayaan mo di ay. Ay, kuan. Ay, basin tuwa sa among gipunduhan nga kwarto, Sir. Sagdi naman lamang to, Sir. Oy, mabdos ba ito, Sir? Gusto kong manganak na siya. Parang palayason ko na siya ng ako primay. Sultihan talang ka, Sir Raymond. Pag masayod ka, matuod, Sir. Ha? Kanang liya gayod. Ang imong palayason inibalaya. O siya mo ito ipasabot, ha? Dili naman lamang kumusulti, Sir. Ay, dili na lang. Bisan kinsa tingali na mo ni Ma'am Alona o ni Jimboy nga musulti ni mas matuad. Dili ka magkimutuos among isulti. O kung saan masaya isulti ninyo na ako? Inyo isang daoton silya, diri na ako. Nga silya, ngilad ka pagkababay, kay usalan ni siya kakabit. Mga bateryan. Dili ka nang may boto ko ipasabot, Sir. Kinila ikasulti ka.
Adto pakisayod sa inahan ni Lia kung unsa gid ang tinuod nga gibuhat ni Lia aron sa paggubas inyong kaminyoon. Mas maayo pa kung si Ma'am Irinda gid ang musulti nimo kay imo man siyang tuhuan. Kung ang pagdaot lang kang iya nga kumadahog, di na kinahanglang mamati ko. Si Lia ang tinuod nga nagmahal og dahigugman ako. Si Lia teriyang ug dili ang salbahis nga luna. Isa. Labaw na kabusit, sir. Maabot lagi ako ng adlaw, sir Iman. Mamulutaw ang kamatuuran. Nga pagkapasulan mo niya unya ang gibuhat mo sa imong asawa da. Pagkabasulan mo ra unya ang tanan, sir Iman. Porbida ni mo, oy. Nagsabot na ta, nga tultulan ta kas gipuy-an ni Aluna, apan ipahimutang in taon ang tanan mong mga lihok. Hikog naman ang buot mong buhaton. Gusto naman noon ka makikita o mugakos kang Aluna. Unya, masulban ang problema ang Aluna, ha? Kung imo ng buhaton? Nicolas, Unsa ka man, oy. Nagmahay man hinuon kong gitultulan ti kas lang bahay, oy. pasalual ko, Loy. Sa sunod kong pagbalik dito, katong iyang banang ang ako pagkikitaan. Aron sultihan siya nga sahip ang iyang pasangil ganito kang Aluna. Gibati ko rin nga dili pagkaroon ang hustong panahon aron makikita ka sa bana ni Aluna. Gusto ang gisultis ni Guang Bayrin Dili pa karon ang hustong igayon na makikita ka ni si Raymond. Hala! Ang lalaking dakong tiyan! Nga! Niya siya rin Siya man itong dito sa gawa sa bayan ng si Raymond. Kanina katumaw na siya. Jimboy? Bay! Ikaw rin niya? Ikaw rin ba, Jimboy? Oo. Ako ni Bayrin Oh. Bay, sa luha ko nga, balik ko sa agihan ako, bay, ha? Misugog balik sa bahay ni si Raymond ug ni Aluna ba? Sa diyang nakita, tika, bay. Nakalitan lang ko. Siyang nakita, tika. Dali kong sugod pagbalik sa bahay nilang si Raymond. Ug akong gipebaw sa Aluna nga nakita, tika, sa atbang silang bahay. Sa luha ko, bay, ha? Anong lamang kanti puyo sa bahay nila ni Aluna? Ha? Nakalitan kay ko, nang nakita na ka nga, migaw silang bahay. Bay, Jimboy, ganun na hitabo man, nga naminyo man si Aluna silang lalaki. Ganun man taon? Bay, may mo bang inyo na kung padayon din yung bay? Aron makiksulti kong tarong ninyo ba? Nalalasisi na sa may noon Ay, ni alam mo ko tadi sa pultahan nagbarog. Dali. Maglingkod tadi sa suod. Dali, dong Jimboy. Gusto na ka ang pagsunod ni Jimboy nila ni Rene o katungloy kulas no mamalong na. Nasundan bakit ka niya ang duha? Nagtuo ko diri nga nasundan din ka to ni Jimboy. Ay, pastilan! May gani kay wala ka makauna-una o gawa sa balay aron makikita kang Rene. Naarap din sa balay ang salbahis nga Lia. Tuwa sila marto ni Sir. Wag ituroy siya pangiluge nga nagkunahon na. Nga siya na mipuli og dulog ni Sir sa inyong kwarta. Ikaw man unta to, kay ikaw na asawa. Magaluluoy kini nahitaburan sa ko kinabuhi dariyang. Gisakitan ko nga wa kami magdayon sa lalaki nga mo'y matuod kong gihigugma. Inaminyo ko sa laing lalaki. Apan wa ko magmalipayon. Kaya gipasangilan ko sa kumbanang nagasaha ko sa among kami niyoon. Ay, isali ka nato sa Diyos kining tanan, ma'am. Nahibaw ko nga hatagan na sa Diyos o katapusan kining tanan mong mga kagual. Magampot na, ma'am, nga matuo si Raymond sa tanan unya nga isulti ni Jimboy kanina. Sultihan man sa di Jimboy ang amahan ni si Raymond. Basi magkatabang po si Sir Hector, ma'am ba? O saragid ka tao ang nakasiguro ko nga tuhuan ni Raymond. Nga kini ang muduol niya ug masulti sa tanan. Wa ko isa. O kini maong lalaki nga mo'y ako gikauban sa hulagway. Kung sige sa man siya karon, magapo ko. Nga siya mismo mo to nga aron sa pagbutya kang Raymond sa kamatuoran. Kana, mong ganay labing maayo. Kung ang maong tao mo ay mukumpisal kang Raymond sa tanan, ay kang Raymond kang si Raymond. Kana mo'y atong iampo sa Ginoo, Ma'am Aluna. Ingon usab niya nang isulti na ako ni Tiriang. Nga ilang katabang dihang nagkita mi sa gawas ba, Jimboy. Apan ang bahin anang Lia nga imong giingon. Nga mo'y gipuliro niya kang Aluna. Ang wa niya misguti bahin rin ako. Kanang Lia bay, kanang gidani si Raymond sila ha.
Mao giniutok sa tanan bay. Siya ang nagsugo sa tao aron mahitabo kining tanan nga tukang aluna. Apan nga nung nakatugot ka man, kapabiling nga mitak umang imong baba sa pagsulti kang Raymond. Sa tanang yun, ha, Bay Jimboy? Nakadlog lagi ko bay. Ibaran ko ni Lia og ni Blaze nga yang konsabo nga patyon ko kung musulti ko ni Sir. Musulti ko sa tanan ng pangitabo. Apat karon, pahalag patyon ko nila eh. Basta kay sultihan yung ginako si Sir sa tanan. Hasta ang amahan ni si Raymond, ako sa sultihan bay. Buhatan rin ang tanan, Jimboy. Kaya di ko mabalik sa itong probinsya, kundi magmalipayon si Alona si kami niyon. Nakahuna-huna lagi siya, Jimboy. Nga siya mismo ang makikita kang si Raymond aron siya musulti nga dili tinuod ang tanan nga nagkita si Aluna ug nagpadayon sila si Rene sa ilang relasyon. Bay, akong tambag lang ni mo bay no. Ayun lang pagkita ni si Raymond bay. Maningkamot lang ko bay. Ang makatabang sa pagsulbad ining tanan nga problema ni Aluna bay. Ug ikaw, wala lang sa ito eh. Balik lang sa itong probinsya. Ug kalimtin lang sa hingpit sa Aluna. Tawatan na lang bay nga dili ka mo ang magkadayon. Gidawat ko na nga dili kami si Alona magkadayon, Bay. Apan dili ko mubiya din sa syudad. Kung dili malimpyo ang pag-aasawa ni Alona ngadto si Ambana. Kung dili ka kani makahimos pagsulbad ining problemahan ni Alona. Makikita gyud ko anang ginganlan og Raymond. Bahal ko sa tangatan sa mong paragatubang. Bay. Bay, ayaw na lang lagi. May pusil ba na si Sir? Basin dili siya mamino sa tanan ng mga istorya. Kung diretsohon ka na nagpusil, saan na patay ka? Saan yun lagi pagpakita ni si Raymond, bay? Ayaw lang yun, bay rin eh. Ay man nagsama yun ta o guna-una, Jimboy. Mao sa nagisigihan kog sultin ni Rene. Nga muuli na lang sa probinsya ug pasagda na lang niya si Alona. Basta di ko mubiya din sa syudad. Kung di ko makita nga magmalipayon si Alona uban si Ambana. Di gyud ko mubiya. Bay rin eh. Kwarta? Taga na siguro mo kwarta, love? Oh, may paliton ka mga personal mong gamit ug sa mall. Mao nga dawatan ni kwarta. 50 mil ni. Ayaw lang, love, uy. Niya pa mo kukoy kwarta din hinga yung gihatag na ako, good. Dawatan lang ko di lab. Ikaw rin may hatay na karon ng kalibay. Busa, buhong mo kalab. Sige na, dawatan ni. Salamat ini, love, ha. O gusto nito, pag una-una niya kung siya may mo negosyohon, ha? Kaya hatagan tagpunan. Tinuod ka, love? Yes. Tinuod ang isulti ko. Oo, sige. Maguna ko na niya kung unsay maayong negosyohon. Maguna ko na niya ko, love. Masalay? Magdusara ka lang nga matusyad? Ugma sa'yo suntag? Oh, Brando. Kiwa-kiwunong ang kuba sa kong dukan. Lain gid ang gibati ko ini pagkalargahan ni Rene sa syudad. Ako nay, huwag yung gibati bisag gamay nga kulba tre. Habo sa bahala kayo eh. Kaya nain akong sultada sa tari sa manok ugma sa kasityo. Kung narga ka, bahala ka. Tali ng tindahan mo. Kaya di kumukuyog yung ugma. Manari ko na taling. Kaingon ko ba og kinsay giingon ni Uging nga akong bisita. Ikaw mo kuday kin ni Jimboy. Yeah, sir. Ani ako si Rector kay doon ako importante tuyo nimo. Hmm. Ug minahod ko sir nga hatagan nimo og aksyon kining kasayuran nga akong ibutyag nimo. Unsa? Kay ngano? Unsa man day ka nang buhot mong isulti na ako ha, Jimboy? Bueno. Tala, ato tas may sala. Ato ta dito magsulti og tarong. Tala, Jimboy. Karoon nga nagkapahiluna na tayo lingkod dinis may sana. Unsa ba ka nang buhot mong isulti na ako, ha? Murag importante magtingali kayo na. Inom sa tubig sir ah. Sige. Nagdadani ka na de. Sabi ako, Kuwan, sir. pinandani mo. Gusto ka sir Rector. Importante kayo ni. Ug ang bahin kini ni si Raymond ug ni Alona sir. Kaya nga no, unsa man ka nang buhot mong isulti bahin nila, ha? Ako, Jimboy, wa na lang ko magsigi og duaw dito sa ila. Kaya ako'y mag-uol nga magtan-aw ron sa ilang pagpuyo dito.
Nagaguliyang na ang pagpuyo sa kong anak. Abi ko ba og kalipay ang maangkon ni Raymond sa iyang pagpakasal kang Aluna? Apan kagulanan lang diay ang iyang naangkon. Alang si mong kasayuran, Jimboy. Supa kinunta ako sa kong buot nga magdaog babae si Raymond sa ila nga naa pa ang iyang asawa. Apan wa ko'y mahimo. Kay dili pa niya palayason si Aluna samtang wa pa kini manganak. Sir Hector, may akong tuyo ni mo, sir. Ang pagbutiyag sa buhing kamatuoran, sir. Na si Aluna, wag yun nahimong sa iyang pag-asawa, sir. Bitima lang siya sa usa ka babae nga maoy gusto nga makaangkon ni si Raymond. Unsay buot mong ipasabot, Jimboy? Sir Hector, siliya, ang nagsugo sa tao aron makuhaan og dagang lagway si Aluna, uban sa usa ka lalaki nga maoy nakapuling sa mga mata ni si Raymond. Unsa? O kung sa imong kamatuoran nga tinuod ang tanan mong gisulti, Jimboy. Unsa? Nanamilit ka uban Unsay sulod nga mahitabo, mga igsuunan, at ang iyang laing pang mga sumpay, ning naginapustang sugilanon. Maghulat. Ako, gisuwat ni J. Badayos.